guys, simrang hilin eh. Domingos buntag na. Murag huli siguro kaya isang hapon. Ano sa gato sinasan kay hinas magdagat. Ito mura magkabatuan nakita magkabatuan. Lagyan sila na. Sila kaya gino. Ito ko kan. Ito pagsigit sa adlaw. Kaya mapas ko nila. Mapas demi nila. Asal nagtustumoy man. Daibik. Ano ka na iro? Oo na. Una. Una kay di tas kamera. Unas kaago na. Ba't mo ito ilang ipangita? Kaya para sa saging. Ako na kada nga groy o saging kay. Apas mininjo. Okay. Papa pa eh. Ara kang hatod ha? Nasikuan na to. Tingnan sa bata. Simba dunan. Aw, ito kang yasi. Wala ba ito lang hidla timi? Wala. Sila. Nadukadyo ba? Ano na kagdo? Madag na bakos na Wow! Akan ka? Kita. Niliho. Nagluno na. Wah, Saan ba? Hadlok mo ko. na rainbow be. Mulis ako mag-inis ko sa nilas. Kasam tagi. Mana kita galiha? Tingnan, bok. Lazok na to sila, hoy. Bati ka? Unsa na nga batya? Katawa ka ng kuan murag mani bitaw. Taga din ka, Valencia? Ani ba? Nakakuha lang sila, oh. Basta lang isunang nga, huwag nakakibaw, di na riyan eh. Ha? Taga din Imong magison tong gaon na? Oo, na. Di man may good may taga din taga Alicia man mi. Amo? Basta kibaw na di nga na rapod. Bisod pud di ka kibaw lagi. Lagi, oh, basta may dagat. Oy dagat na lisya mo. Wah. Mo? Ada sa kibaw, naram di ani dapat sa layo. Taga din hira ka? Oo. Tanawa ba oh? Oh. Ah, kanang bagong bahay diha, damo na. Oh, anang likod sa police station. Unsa man ninyo? Ang manghod.
Dia kay dungin ng manghod ba? Saan may magkano isang kuan? Hindi, insik ra na. Ha? Insik. Oh. Aligin tala ko, ari. Asa tala di halap ako sa Untung na sa sityo. Ah, maluswito ka. Ano ba po nang inhas ni nani? Ay, sa akin yan, apa ko. Kung ka jugod? Ibaligya pa na nimo. Ah, dili. Ah, Kilawon ra, madam. madam. Imo nang bata? Ha, kare? Oo. Wala apo. Oh, Mga pa sa giyatong kuan. Tuhang manghod nga ng mamat kung sila wala kay bawo na di ani. ano ko dito? Ah, hago daghang palit. Palit og mamsa. Ha? Daghang palit og mamsa kilawon. Gusto po nila bat. Di ka butog Manila tuhang manghod. Ignorante pod. Oh, Manila gikan to sila. Ba nagtrabaho ana. Mura po kong simba. Iya, asa ka agi be? Talas kiya to bisa anak ko. Yun lang sa kanamin akong simba. Sige. Kita gusto ato kay idira mang gipang tus, gipang kuan, gipang sana. Pang dus-dus. Pang dus-dus ni sa kuan, sana sila nakuha lagi. Actually nga to po sila lazo lagi. Lazo kaya. Andam ko no. Ha? Andam na. Namoy kuha. Bat, Ugsam na. bat og sigay. Ay, sigay. Ha? Na, sigay dako. Nasun. Kinasin ko din gamay. Pagtaw lagi dito kay ang abti ka lagi nara na. Was din hawa. Nagdus-dus ra. Roy, along. Adoy. Agtaw ba? Nangin na sa tuhang itan. Aw, sige na sa nganas bunbun. Sanay makuha. Doa. Tagadaan din naman siya. Sumagam na si Rugre nay. Smagan, hapit. Huwag mo na pang itanaw. Dadu ay ko dito dadu. Dazul ba pa'y paglik ang dado? Pa ko nang tugang ganyan samok maskiya. Di kapilala mo na dablaban. Na, tanawag tao. Idiyan nga na ano, kunay murag duso ni dyan, dyan na siya makuha, muligsit, murag makaihi ba? Ang itanaw na to, tama. Dali na siya. Bat man gyapon to. Bat lagi, pero lahat ito nga bat, may dyan hingan nga bat. Hal mo siya si? Oo. Puro na kaya. Wag yun, tinik yun. Tinik. Oh. Ano yung tinapon? Kasi ito mga endurante man tagdagat, mong takaybaw sa tubat, dala ito. Hindi ko dali ka maligo, hindi na mag... Sagupa. Bat na tanan long? Bat again ay sigay ko dito ito. Limasan. Nagtanawa na kita, wala yung style sa tao ng mga, kaya dyan ang gilus-lus ang kuan. Bat lagi ko tong lahi to isa. Wala lagi bagungon, naalagi. Wala, mahal ko na na. Oh, Kaya na kong gilabog ni Roy na diha.
Di pwede kiyang. Gawin lang madali ko. Katuhan ka. Agay. Katong sa una ba, Joy? Matong katatay ta mo. Uy, di ko. Bato clean apa dari do kebuok ko di. Mga ka pala. Ano ka pil? Kala ko na. May email kasing. Ano ang bataan na? Kaya ganun ni Kiyaw. Bulati ko no. Ha? Anak ni Bulati. Nataw. Itantang ko luyo ron. Pati din ag. Ingon ay bagungundan hidapit. Ingas mo ni ka kuno. Nakari bagungun. Ado libo gakin kaya di ka kakita kyan. Ibang pagkakaila. Ito na kaya. Una na ko. Magdangag ko. Ha? Ha? Kukadungog. Padung lang ko noon. Hipas naman kung tapos hindi. Padung lang ko sila. Naman sila tidak ang karne. Kaha. Paghilam. Ha? Ha? Oh, ako kadungog. Dito kinasun. Ba, tagi yung manika ba na kung lupo din hidapit bagungon. Dagham ba hadapit? Ba, itong tuwas tao. Idarang pang dos-dos. Ba't nga balang ito man po mura pagjuta? Lahat bas inzo. Donsol, asa to? Dingkol? Dingkol, di lang sa dingkol. Ija lang pang dus-dus. Pang dus-dus ni dyan, ija lang pang krislit. Ingal lang pang kuro sa juta. Ano na yung nabuntun-buntun, ija lang di. Ito, gisunod. Ay, murag. Bulati siguro ko ito. Ito din. Ija lang pang nadaman sa murag dus-dusay. Kung ano rin maapsi. Dani naman siya na ingal ijang murag na buho-buho ijang dus-dusun. Ang kuno pa. Kunin mo. Dumadag mo punit. Kaya mo yan. Madag mo punit. Kunin mo. Gaga rin sa tiya. Kadyo, kabuntag. Ano yung utang? Natukuno ka magtatang na. Dari kidri. Nagliyok pa lagi. Ba't mo diya? Ano mo lang pa gini? Tijang kapres ko tijang kilaw. Okay. Gumingaw ng ngani. Sariwa man yun. Ako na. Ano yun? Una-una sa suka o sa kabuk. Dira sa kruy dia. Langgana. Mo nagidak ang roy dani. Ano naman kinaan roy. Juta na po no. Kuntun nga yung bata, kuntun ka. So, magandang. Mga talaga itong naibat hanginan. Mamutang nailhan. Dako man to. Bathanginan mo to sa una nga. Nagambot mo to. Oh, nakatong bat nga butang kamuti sara to. Gangulo eh. Kaya namdum ko sa una magkuhag bat ja kamuti ikuan. Di ba, ikuan pa ng ibag mo sa kuan? Diyan na magikaon. Ibag mo sa mas dagat na ang talakagi. A few moments later.
Mahon na. Lara, narakbat. Hindi mo kulo. Katay man busog og di og tukong. Kanalo, ay sa itong sa Tagalog. Tiil. Fried tiil. Di, Tagalog nga. Dati ko. Ani ka na? Tagalog kuno. Iwa mga putuni mo ganin bro. Ha? Mga putuni mo no. Hindi mo kulo. Sikunta ko kape. Okay, tara mo. Kita na ka mo. 54 pa siya. 53. Sa ila sa tiil. Kasi mong gibutang mo ka. Ani. Gilaga pa rin una dai. Palitin na ni mo kuan tag 5 buok. Og mobayad ka sa kaban sa na fried rice o fried chicken tag 5 buok. Kaya, dira. Kay kuan na mo kasi mo mama. Kay na imong ati. Ngani tapi duro mo tinda dito. Tinda balik mo, tinda balik. Kalau macam mau mau ni. Aku malah ni. Ngani ba? Ngani pa ka. Ngani bawa dulu. Kadaman sila karni. Salin-salin sa pista. Sakto po, sidag paniud to. Ada magsugbar sa ubos kay init. Init ito sa nagaganan. Tawagin mong tatay si Adjo, yung batang Adjo ito sila. Init ka Adjo. Si Kiyaw, si Pit, doy sinuwa to apas kuan, gipagupit ang along. Bukod to, isa to. Katri dulu Biraim. Ya. Antay ni dulu. Doon na, kay batang bukod. Kung dali sa uli ko na po himo ko para sa eskwelahan. Kisa muli karon? Di ugmas. Magpamahaw siguro. Magpamahaw. Maligo po lang karong hapon, kasi gapon kaligo. Mari hindi sa kanang aswan bro. Ako buta na lang bunor ko gid. Tibok bulay. Tibok bol ko na eskwela uno.